Representante sa nagkadayang sektor sa Katilingban sama sa religious sector, academe, health ug uban pa nagkatapok gahapon alang sa subling paglusad sa kontratikas. Ilang gipahibaw nga voluntaryo silang mitanyag sa ilang serbisyo aron sa pagbantay sa kasagrado sa mga boto ug pag-edukar sa mga botante sa angayan nilang butaran. Usa nila kini kaadbokasiya alang sa limpyo, matinud-anon ug patas nga May 2025 election. Matud ni Reverend Raimundo Gilaugan, tigpamaba sa kontratikas nga atol sa eleksyon, musalmod sila isip watchdog o magbantay ug pagdokumento kung way kagubot ug way mga tikas. Mupahigayon usab sila og voters education diin mo bisita sila sa mga sityo pagpakita kanila kinsa ang mga gustong magpapili nga angayang butaran ug ang tinguha nga wad-on yun ang political dynasty. Gawa sa mga kahugpungan ubos sa simbahang Katoliko, misalmot usab ang mga representante sa mga protestante. This is ecumenical, kay giingon man nato nga dili ra ni trabaho sa usa ka simbahan, kundi trabaho sa tanang iglesia nga may pagmahal sa iyang nasod. And we welcome everyone, labi na katong atong mga IT expert, kay sila gyud maoy makatabang niini.